Sorry ma'am, dili sir, wa man jud kay kwarta sir. Ay, problema na nimo ma'am, dili na ako problema. Dili mo sir. Ay, ayo panghikap. Ayo panghikap. Ay, paita ning wala tay sudan. Uy, gusto sudanan ako sa balay. Isda! Di kay kwarta. Isda! Labas kayo! Ay ma'am, Sir. Kana na isda rin ma'am. oh, presko na sir. Oh, presko pa nimo. Bagong kuha, mao nang presko pa nimo. Palitag 1/4 ana sir. 1/4? Oh, pwede ra kayo. Pwede ra 1/4. Nya, pero 40. tagpila na sir. Tag 40 ang kilo, tag 50 ang tunga, tag 100 ang 1/4. Lami ata sir sa. Oh, lami pa nimo. Ganahan ta kay ko ng sir ay. Aw palit na ma'am, ganahan ka ka. Yung saong sir. Sariwa sa jugay ka ma'am, pero mas sariwa pa jud kung isda. Pwede ako lay bayad sir. Pwede ako lay bayad sir. Ay, dili pwede ma'am oy. Kay kwarta akong kinahanglan ma'am, dili lawas. Di ka ni sir. Mabusog pa ka ni sir. Hindi sir ako lay bayad. Ay, ma'am. Dili pwede ma'am, kay ako ma'am, tinarong ko pang maligyag isda. Unya, ikaw di sa kumabusog nimo ma'am. Wa man kay unod, wa man ka bukog. Napay dughan nimo ma'am, murag ka ng chichirya nga tag 5 ba, hangin raisod. Grabe sir sir sa. Pero sina sir, pangiyo lang ko sir be. Dili ma'am. Sorry ma'am, dili ko. Sir, wa mo jud kwarta sir. Ay, problema na nimo ma'am, dili na ako problema. Dili mo. Sir be. Ay, ayo panghikap. Oh, makakita sir kay muna manig bulsa sir ba. Na sir. Ayo ma'am. Oy, Dili dili. mo masag ginahan ka sir kay mo tubang sa kanako. Alam nga makita dito yung naghikap, unsa man ka. Ayo na lang intan pag mama dili. Jesus dili ma'am, bisan pag unsaon mo kana ma'am, mura ra gina siya chichirya. Hangin ra daghan. Ma'am ha. Sorry ma'am, dili jud ko isiboy ma'am, ako nagtinarong legal ma'am. Sige na sir, ako kana og balang bayad sir. Dili ko ma'am, dili ko. Cash na siya, dili ni utang, dili ni lawas ang bayad. Sorry. Mga bye-bye. Isda mo dia. Sir. Pangyatong ko sir oy. Isda! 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 Isda, ma'am! Udong. Oh, di ko odong ma'am ay. Miswa ko. Isda. Isda ma'am. Ano ito? Ay! Dili na siya ito ma'am. Kaya kini isda ma'am, sagol-sagol ni na ay bangos, na ay kanang tuloy, dughanan, way dughan. Oh. Nga na siya ma'am ba? Isda ni ma'am, isda. Wala bang malaki dyan? Ay! Kini siya ma'am, sagol-sagol, gini man siya, na siya laki, na babay. Basta kay bawo ganin na ba ni tumboy na bayot, kay kerbaw na kas panahon karon nga, pero dili na ta ka identify ba. Kasabot ra kag identify ma'am. Ayan. Masarap ba yan? Ay! Wala na ako gisarap ma'am. Kay kanang ang amo ang gamit jud dito ma'am sa bangka. Pukot. Nang uban gitaga na mo. Wala na mo gisarap kay lisod kay dakpon sa dagat ma'am oy kanang sarap dako kay dagat. Ano? Hindi kita naintindihan. Labas ka. Ay oo ma'am. Ma'am, kung magstorya tag labas, mas labas pa ninimo ang akong isda nga baligya. Kay ganiha paning 1 hour ago nakuha. So wala pa rin nabutang ag ice. Labas pa ninimo. Tara ma'am. Buisit ka talaga, buisit! Ay dili ma'am oy. Anong visit man ko? Kini siya ma'am. Isda ra niya akong baligya. Wala ni siya pusit. Isda ra gini siya ma'am. Ako ingon, bangus, tuloy, duganan, way dughan, o uban pa. Ayaw, malis ka! Wala lagi ni ma'am. Ma'am, isda!